Hi, ladies and boys! Welcome back again diri sa atong YouTube channel ug karon atong basahon ang part 4 sa confession nga accidentally parents. So mao na to. Di ba nagkasabot mi ni BJ nga monguli sa Visayas? A day before sa among departure, nausab among itinerary. Mag-una sa mi sa amua, dayon human sa ilaha. Nalain ko kay nagkasabot naman gud mi sa amua nga ig-abot namo mao ni among buhaton. Dayon mag-ingon ani mi. Then blah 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 pa jud. Nya nakaset na pud og plano akong mga cousin para sa among pag-abot. Kaso lang nausab man. Kay know for sure og mag-una mi sa amua, kadyot ra mi didto magstay. Basin gani one day lang, dayon mo biyahe na sad mi ini kaugma. Maong chat dayon ko sa akong mga cousin, may gali ni sabot ra sad sila nga next time na lang daw kanang nakaset kog leave nga para jud sa amua. Ni-agree na lang ko ni BJ bisan nagsakit kadyot ang akoang buot. The following day, naabot mi sa amua, nag via air travel ra gihapon mi. Tuod man nakighimamat man sad si BJ sa akong pamilya og kaparentihan. Mura jud og mudagan og konsehal ay. Wala na gani nako siya nagpaila-ila nilang nanay og tatay kay siya na jud mismo niingon nga uyab ko ni Charm, nay og tay. Og sakto jud ko nga one day ra mi didto sa amua kay pagkaugma ni biyahe na mi paingon sila. Pag-abot namo silaha, medyo gikulbaan ko kay istrikto magnawong iyang mama. Nakaingon na lang noon ko sa akong unahuna nga dawata intawon ko modra bes kay pinangga baya ni nako imuhang anak. Tuod man, naila-ila na nako iyang mama. Malitahon ang jud og nawong pero arang buuta na og sinultian. Makaingon ko okay man di ay ug mao ni mahimo na akong mother-in-law. Char lang. And by the way, guys, nalipay jud ko kay pag panagkita namo sa akong friend kay nakaila jud dayon siya nako. She's getting better and miss na niya iyang mga anak. Pero kinahanglan pa man niya og full recovery. Kay sa giingon pa sa psychiatrist na ay possibility nga mobalik yang sakit if dili niya makumpleto ang treatment. So dili pa gyud siya pwede mo balik sa Mindanao. Gisiguro man sad nako siya ha nga gina-monitor namo ni BJ ang mga bata. And maybe hangyoon na lang jud ni namo ang papa sa mga bata nga next balik namo ubanon namo silang Ace ug Ali. At least man lang maibsan ang kamingaw na iyahang gibati sa iyahang mga anak. 3 days among pag-stay didto sila ha. Og sa tinuod lang, nahibong jud ko ato ni BJ nga busy man kay siya bisag naara sa balay. So ako siyang giingnan na, "Unsa man ka diha pa? Nag-aliwaros man ay imuhang kalag." May tubag siya nga, "Wala raman, manlakaw day og mama." Nitando ra ko niya. That time pod gikuha siya escort kadali siyang ninong mo di ay nahibong ko nga gadala-dala man og uniform bisag naka-leave. Makulbaan pod biya ako aning mga escort siya pero palayo lang intawon na mga daotang panghitabo. Nabtan sad ko niya nga nag-online class ko kadali. Gidasig inyong mama og klase atong panahona kay nakoy gihandle nga graduating students pod. Maong need na mo og online class bisag once or twice a week for pila ra man sad ka hours ang duration. Dayon I was in the middle of my discussion na niabot siya. Taod-taod, ingon siya nako nga, "Ma, pasit-ina daw ko sa imong klase." Tubag nako siya, "Ay samok diha pa." Well, busy kog kuri-kuri sa ko mga papeles, nakurat na lang ko kay naihang nawong sa Zoom. Gikuha jud niya ang meeting ID og password ug nagbot-bot og approved para maka-join sa ako ang Zoom. Nagdiscuss kog balik og sa tinuod lang maayo man dining naay sundalo mo sit in sa klase kay perti mang hiluma sa akong mga students og seryoso kayo nga naminaw nako. Gibati na lang pod ko atog kalipay kay di biya pod lalim ni magyawyaw ka via Zoom unya wa dayto naminaw nimo. Pero abi na kog mahapsay na akong discussion, nahibong na lang ko nga mukalit na lang og pahiyom ako mga estudyante, dayon mo hinunok og katawa. Nayabag na sa BJ kay nagpa-cute-cute naman ay dito sa camera. Mura gyud siyag amaw. Diya po to'y kaisa nga nahimuot na lang jud ko kay naami sa lamisa, kaming tulos siyang ate, mama ug ako. Nangapay mi unya chika-chika pod. Nigawas ni si BJ sa kwarto nga nagtapis ra jud og tualya, then miingon siya og, "Ma, nanglingi pod ming duha siyang mama." Tubag si BJ nga, Si mama nga nag-anak nako ba. And then Miss Mai. Sa muka po lagi aning tawagan nga mama og papa namo. Permi noon ko malipat. Pero bilib sad ko ni BJ kay naa ra siya sa balay permi. Wala sad ko niya biyahe didto. Bisan giingnan nako siya nga basin og ganahan ka makikita sa imong mga friends diri. Okay ra man gud nako nga malakaw siya. Pero dili lang sa daw siya kay next time na lang. The next day nang lakaw mi kay naa daw mi adtuon og dinhi jud nagsugod ang tanan. Nahibong ko kay niadto man mi og City Hall. Diyan didto mi sa usa ka function room nanulo. Nangutana ko niya, "Magunsa man ta diri, Pa? Flawless jud kaayo inyong mama." Then mingginhawag lalam si BJ ug miingon, nga nini ma, gidala tika diri kay magpakasal na ta. Hoy, Diyos ko por santo santimaan, tabang mga langit. Murag kagawsunon akong espiritu. Huwat-huwat jud ko nga mingon siya, "It's a prank." Pero murag tinuod yun base iyang facial expression. Mao ako siyang giingnan, "Huy, nabuang na ka, BJ. Unsa ginasulod sa imong utok dong? Ay jud kog binuangi diri ha. Niuban bi akog tarong nimo diri." Basta kay naglitanya ko ato unya siya kay way tingog-tingog. Taod-taod na itulo kabuk ni sulod duha ka babae ug usa ka lalaki. Then nidol si BJ nila ug ni Bless. As in wala ko kasabot sa akong gibati ato. Nangurog ako mga tuhod ug mura kog kahilakon. I felt like mura gilungkaban ko sa panahon. Ang isa ka babae ato nga idaran na kay Judge di ay. Aninang to ni BJ. While ang isa ka babae idaran gihapon auntie ni BJ nga nasa DepEd. I don't know kung unsay ranggo niya ato. Ug ang isa ka lalaki mid-40s kay relatives ni BJ ug konsihal silahang lugar. Honestly, I really don't get the point sa ato nga setup. Kung gusto niya kasal, why dili iyang parents? Or should I say, among family ang i-invite? Nganong sila man, wala gani ko kaila nila. Magpa-witness na lang day kog wala mi kailaan nila. Pagkatunto na lang jud. Then ingon ang judge, "Unsa man, BJ, idayon ni nato?" Tabag si BJ, nga wait sa nina. Then ito mang si BJ nako nga murag gusto niya patanduon ko. Pero wa jud ko na nubaling niya. Kay nakalitan jud ko sa pangitabo. Mong niingon tong konsihal nga manggawa sa daw sila ug unsa man gani ang madesisyonan anha pa sila mobalik og sulod. Kami nilang duha sa sako ug gipa-explain jud nako si BJ ngano ing ana iyahang gibuhat. Gusto jud ay niya nga magpakasal nami through civil wedding. Kay feel niya, dako daw og chance nga ma-realize kay ninang niya ang judge og nakakuha pod siya og at least duha ka witness. Ang dili po hasol ang mga requirements. Aside from that, pwede ra daw to i-follow ang mga documents namo basta importante daw ang consent sa kaslonon. Unya kay wa may consent or confirmation man lang diri sa kuha. Kalit-kalit man ni. Kinsay dili mawasyak ana. Whereas og mag-church wedding daw mi, maglisod mi kay we are not in the same religion. I am Roman Catholic while siya kay born again Christian. I get the point, pero ngano? Nganong siya ray nagplano-plano? Ambot ba? Basta kay ang gibati nako ato, gusto ko mulupad paingon Mindanao anang orasa dayon. Naglibog pa ko sa akong gibati atong panahon. Nahadlok ko og nakulbaan kay mga dagkong tao man dining kaliwat sa BJ. Wala man ko na-inform aning iyahang mga kaliwatan. Oroyo magsupak-supak ko ani na mangambot na lang ko sa akong dangatan siya. So ako siyang gipangutana og giingnan, "Unsa man ko ay? Wala ko kasabot nimo nganong naging ana ka. Unsa ni? Proposal nga on the spot pod ang kasal? Hoy BJ, pagtarong jud ha, muli lagi ko ron, biyaan ti ka diri." Tabag si BJ, "Sorry ma. Abi na akong madawat ni nimo akong plano. Gusto na jud tika pakaslan. Sa tinuod lang nananghid ako ni nanay og tatay nimo. Mabitaw nga ni una tag adto sa inyo ha. Kay dala na to pananghid unya niingon raman si tatay og aw. Pagminyo na mo dong aron makakita nako sa inyohang liwat. Tas niana ra pud si nanay nga pareho naman mong sakto sa edad. Nahala, pagminyo na mo." Hagoy. Inahan sa kanunay panabang o gamahan sa kasudungan nga nugod nga gihanyag na ko ninyo. Tanawa ni ron. Ako nang nadawatan ang ganti sa inyong bulahan nga mga baba." Then ingon si BJ nga, "Ma, ayaw ka balaka kay pakaslan man gyapon tika sa simbahan. Pero sa karon, civil lang sa ta. Gusto ra ko mag-official wife and husband na ta. Gusto na jud ko maghimog pamilya nga tuwa." Tubag ko nga, "Gusto pakaslan ka ha? Or paslakan?" Tubag si BJ, "Lain na po nimo, May. Ingon ana na lang jud kaubos imong pagtanaw nako. Naa sad ko'y pangandoy nga tinarong. Kung kana pa akong iapas imo, dugay ra unta akong nag-take advantage sa time nga nagkauban ta. Pero wa jud to nako buhata kay taas kay kog respeto nimo. Tungod kay gugmaan kay ko sa imo." To be honest, murag nabulahan akong kasing-kasing sa akong nabati. Harsh ba ko siya? Or galisod pa lang jud kog tando sa iyahang gusto? Then ako siyang gingnan, "I mean, nganong wala man nimo gikuha akong consent daan? Nganong gidiretso nimo ani? Unsa gipagtuon nimo nga maghilak-hilak or maglukso-lukso ko dari sa kalipay sa pag-yes I do nimo? BJ, nangandoy sad ko nga ikaw na unta, pero paspas ra jud kayo." Ug nangutana si BJ nga, "Unsa man di imong gikahadlukan?" Pero honestly, dili pa ko andam mosulod sa kinabuhing martial law. I mean, murag dili pa andam ako hunahuna sa ingon ana nga butang. Although gusto ko nga moabot mi ani nga point, pero dili pod ko gusto nga mutando ko. Unya, basulan ako at the end. I know nga naka-adjust na mi and comfortable na mi sa sagus. Pero dili pod nga mo jump into marriage dayon mi. Basta dili ko kasabot. Ug ako siyang giingnan nga, "BJ, sorry. Sorry, pero pwedeng dili sa ta karon. I mean, istoryahan sa ninato og taas-taas na panahon. Sorry. Pero murag dili pa ni ang time para aning butanga." Tubag si BJ nga, "Sige ma, kasabot ra ko." Medyo nagsakit akong dughan nakita siyang nawong kay naluoy man noon ko nga nagtanaw. Di man pasabot nga gi-reject na ko yung proposal karon. Pero dili man pud ingon nga wala na say kami. Love man ni akong laki ah, pero murag dili pa jud ko andam anang butangan. Kumingon si BJ nga, "Gawas ako. Akong istoryahan silang ninang ug ante." Nigawa siya og didto ra ko sulod na bilin. Naka-imagine na lang noon ko sa salida nga akong gikita nga ready or not. Basin unyag mosulod silang upat sa room, unya nagdalag mga armalite or granada, dayon ingnon ko nga, "Unsa man, ready or not or dead or alive?" Makapraning ambot na lang siya. Dayon na human rasad mi didto ug naa nami silang balay. As in, walang kamalay-malay ang mga people silang balay sa nahitabo namo. Lisod pod no og akong ipanabi maong silent mode raming duha. Pagkahapon na, nanangit si BJ nga mulakaw sa daw siya. Nangutan ako og asa siya moadto. Mitubag siya nga sa ako rang kaila. Dahil nigawas siya sa balay, na feel jud nako ang coldness niya ato nga time. Dugay kaniuli si BJ. And almost 9 p.m. na to. Hapit na sad ang curfew ato. Gisigihan ako og tawag or text pero dili gihapon mo response. Medyo nag-goal ko kay di man ni siya ing-ani. Nalain jud to pag-ayos sa kuha. Nigawas ko sa kwarto, nag-abot mi siyang mama. Nangutana pud siya og naa na ba daw si BJ. Maong mingon ko nga wala pa na uli, tita. Gingnan na lang pud nako nga ako nalay muhulat ni BJ kay gilakan naman lagi namo ang pultahan. Almost 10 na to, anha pa ko nakabati nga murag naa nay tao sa gawas. Nakuratan ko kay ni bang man ang pultahan. Hantod ni tingog si BJ sa gawas. Mao akong giablihan. Pagkita nako niya, murag gikan nag-inom kay nagparay-paray ang agi. Wa ko siyang giingnan na, "Nagdugay man ka pa." Nikalit siya og ako sa kuha. Nakasimhot jud ko siyahang giinom. Ug ako siyang giingnan nga, "Taysa pa. Adto ta sa kwarto ka pag-ilis dito." Gilalayan na lang nako kay nag-ikis-ikis nagnilakwan. Gilisan ako og t-shirt o gipahigdaan ako siyang kama. Kasabot gyud ko nganong naghubog-hubog ni. Naluoy lang jud ko nagtan-aw, at the same time na konsensya jud ko. While hipos ko sa kalat sa kwarto, sige po ni siyag panawag. Ug ako siyang giingnan nga, "Hilom na, BJ, kay nangatulog na mga tao dinhi sa balay." Pero nagyoyo gihapon siya. Gipasagdahan na ra nako until such time na kahisgot siya atong kasal-kasal. Ug nakulbaan ko kay basig mabatian mi sa mga tao didto. Maong gisampungan nako iyang baba. Ako siyang gingnan, "Pa, hilom na lagi. May pagmatuog na ka diha." Mitubag si BJ, "Nganong gi-reject man ko nimo, Ma?" O ako siyang itubag nga katog na pa, please lang. Then mingon si BJ nga dili pa ba diay ko enough para nimo? Kaya ako man nakita na jud nako akong kaugmaon diha nimo. Nasakitan lang jud ko pag-ayo. And wa jud ko nag-expect nga nihilak jud si BJ. Nasakitan ko nagtanaw. Giyakos na lang nako siya. I know that rejection is one of the scariest thing para nato mga tao. But that doesn't mean nag-reject ka is wala na juy pag-asa. In our case, ang kasal raman ang wa pa nako tandoi, pero among relasyon gusto man gihapon nako ipadayon. I just hope nga makaget over mi ani nga panghitabo. Sa dihang human na siya gihilak, ako na lang pong giamaman. "Asa man ang yayay dapit be kay atong kisan?" Mao tong nikatawa siya, may nalang molian ka siya. The next day, namalik na mi sa Mindanao. Ibiyahe jud mi bisag medyo na hangover ang usa. Ang sa biyahe namo, sige ra siya katulog. Pagkabot naman sa airport, nag-part ways na mi. Kay diretso naman siya sa kampo nila. And ako pod kay pauli sa apartment. The following day, nabaguhan ko kay tagsa naman lang ni si BJ mag-update nako. Ano sahay, dili na sad mo duwa. As in, gimingaw na jud ko siya. And there were times nga halos dili na siya magparamdam. Noon sa maning lakiha eh. Maong gisapot jud noon ko. And if manawag siya, wala na juy ka-excite excite. Duda jud nako nga nahiubos pa ni sa kuha. Usahay sa di na ako kasabot sa akong kaugalingon. Wa na gani nagkadimao nga akong gipang submit nga documents sa school. And imbes na ako exam sa mga students nako, wala na nako mabuhat kay nalimot ko tungod sa akong gipangunahuna. Mao say ampay sa mga estudyante kay wa madayon. Unsa ninyong ma'am nagkagidlay kay naay heart issues man? As in, tipid na lang kaayo siya responses. Mga akong giingnan, "Unsa man, okay pa ta ani? Kay og dili na, magpuyo ta." After ato nako nga text, ni uli bitaw na siya sa apartment. Pero, nalain jud ko niya kay nagkaluya na iyahang kalag. May pang 8080 og NDRRMC kay hagtik pagparamdam. Niduol din siya nako. Ako siyang giingnan, "Freezer ka ba? Bugnaw na lagi kay ka." Tinuod jud to akong pick up line, pero dead ma lang ang peg. Tubag si BJ, "Kadali ra ko diri, Ma, kay mobalik din ko sa kampo." Ug mitubag ko nga, "Wala na lang unta ka nianhi kung mauman. Nagsayang-sayang lang ka sa oras nimo." Tubag siya, nga sus biya. Nagludlod man ni siya eh. Sige god, ugma na lang ko mobalik. Pero na-feel pa jud nako nga naa pa gihapoy ka. Kay dili naman siya clingy. Di na ko usahay lambingon. Ang sa tinuod lang, nibalik siya tulog sa sala. Naikog na lang pud ko og tapad kay naka-plaster naman siya. Pero may gali na paghihapon ko'y good night, good morning, goodbye kiss nga madawat. Then one time, gi-open na magbalik tong nahitabo na mo sa Visayas and wala pa daw siya ka-get over ato. I don't know kung nasabtan basta niya akong side kay ako, nakasabot ra ko niya, and di ko gusto nga magmaoy ming duha tungod ato. As in, lain jud kay sa feeling ay. Ug niabot na jud mi sa point nga wa na jud siya paramdam after atong uli niya sa apartment. Nabalakan ako og naunsa na to siya. Usahay magdamgo-damgo na lang ko. And feel na ko sayop to akong pagbalibad or what. Feeling na ako sayop ko sa akong desisyon nga base noon og mao na ni hinungdan sa among gap or misunderstanding. Nabalaka ko nga nag-ulpod. Sa mukha ba niya? Unsa man kahay maayo ani? Gi-share po to nako sa akong mga close friends kay heavy na jud kayo akong paminaw eh. And basin pod og maka-advise sila nako. Og kahibaw mo silang gi-advise. Og kahibaw mo silang gi-advise. Adtoon daw nako si BJ silang kampo og mag-outfit daw kog pina Britney Spears sa katong music video niya nga "Hit Me Baby One More Time." Kamo na lang pag-imagine. Nahimuot na lang po jud ko. Perks of having jologs nga friends, usahay way tarong mga kaistorya. Pero murag naa ra pod biyay point gamay. What if bitaw adtoon nako? As if bisa taon lang kadali. Pero bali ra bang layo ato, mao ang gaduduha ko. Pero kaning ako mga kauban kay mas desidido pa man noon moadto kaysa nako. O gipakonsensya pa jud ko nila nga si BJ gani kuno mo biyahe og perting layo ah, makauli lang. Halos adlaw-adlaw pa. Unya ako nga kausara unta, dili pa jud daw mabuhat. Natandog na lang pud ko silang istorya. Maong basin mo go ko ani o gadtoon ni namo sa kampo nila. Dili na lang ta magpauuwaw kay may nang masabtan og mahibaw-an unsay tinuod. Kay lisod na basin unyag nagpa-comfort comfort na to sa lain. Uso biya nang comfort comfort karon. Sos, naa gyud ko'y malapruhan og module lagi. Medyo sakit-sakit biya jud ni kay baga-baga ang pagka-file ani nako. Basig naay matangkugo aning hitaboa. Makahabo og brain cells ning kalakiha oy. Pastilan. Unsaon na lang ang Barloyd nga love team? Bitaw sa mga nag-imagine nga mala Barbie og John Lloyd ming duha. Hoy intawon. Hunungan na ninyo kay layo ra jud mi sa tinuod. Kutob ra na sa istorya namo. Og dinhi na lang ko taman. Sumpayan ko pa ni ug unsay dangatan namo ani inig adto na ako. Sige. Amping mo.